Unsa kay kadako? Gusto kong pagkakay. Way sakit, akong tagagasakit. Ikaw, unsa kay kadako? Principal, kay isang patakla ng ulan, 5 araw walang pasok. Ikaw. Ikaw, unsa kay kadako? Gusto na akong maestro para totoo mga batang kabuan. Asa ko gabi na? Ikaw, ano lang ising-ising ka? Unsa man kay kadako? Gusto kong magkapitan para unlad lambat ko. Kapitan sa unsa man ang kapitana? Barangay or barko? Ginagawa mo? Barangay. Ay, magkimataw. Hindi, magkimataw. Uy, unsa mo mananaga mo? Ay,